Ay, mga yan. Uy, akong bana nakauli na. Ano? Hindi ko maintindihan. Hala, grabe sa pagani kaka sumala didto sa Manila, di nakakaintindi og Bisaya. Ano? Hindi ko maintindihan. Pakiulit. Oh, kumusta naman ka? Anong karon pa? Ano may nana naman ang itsura nimo? Hindi ko maintindihan sinabi mo, ano? Uy, Kuya Gaba, nganong mura naman kag basurero? Mura imong nahitabo didto gikan sa Manila. Sabi ko, Tagalogin mo, hindi ko maintindihan. Nakahila sa niya kong bana. Noon sa nabuang mo tawhanan ni. Uy, wa kag kabayan ni mong style nga. Isa pa man kasi kasimana didto sa Manila, di na ka sabot og Bisaya ako din. Di na tapos mo, wag di naman ikaw akong bana. Uy, huwag mo ko talikdan.